Yo, what's up mga kapobre? Magandang umaga mga kapobre. Ako sa magkuan. Bantay sa akong bibi. Si Mrs. nag-abli sa aircon. Oh, abli na ang aircon. Okay. Magtinguan ra ba mga kapobre da? Nung dangog rungdan. Nya. Magkwanta, hinahinay ta sa atong biyahe. Hinahinay ta sa atong pagpadagan sa atoang motor. Kay dangog. Safety ta, safety. Anong masasabi mo dong? Ha? Anong masasabi mo? Ha? Ismail Liwi, Ismail ba? Ismail ni sila. Ay. Magdali na diha mama kay mga to nako. Wa, oy. Tangtang kita sa duyan. Mo trabaho na ko mga kapobre. Ay magkapalit og binlo dani. Og pang si-relax akong bibi nga gamay. No. Ismail ba? Ismail sila. Oh. Ano? Nuwo siya. Yo, what's up mga kapobre? Tulog na mong bibi mga kapobre oh. Aduyan. Hindi kita. Si Mrs. Maligo na ko kay trabaho na ko. A few moments later. So, what's up mga kapobre? Nana ko rin mga kapobre oh, nang wanta ng lumboy ba? Ako pa ng lumboy me. Kung partner in crime ba ng lumboy? Kayo ba yung mga budget? Biyahe na may PCX. Biyahe na may lapo-lapo ron nga kapobre kay magtiwas mi sa mong trabaho dito. A few moments later. So naabot na may dire mga kapobre. Kurting basaas dan. Kurting danguga. Huwag sa may kadyot, lingkod-lingkod niya. Masod na meron to dan. Yo, what's up mga kapobre? Maayong udto mga kapobre. Walang halian na kami mga kapobre kasi alas 12 na sa udto. So akong kauban lakaw pa kay palisag sudan na mental mga kapobre sa gawas mga kapobre. So nangutan na akong kauban kung unsa ko na akong sudan kung inang litsong manok iya akong gihaga dito. Palit ba ko ng sudan kay naaba ko na ko sudan. Kung ako sudan, litsong manok. Mo ni siya. Litsong manok. Kuha ni siya. Na green, na yellow. Green ug yellow. Sumukaan sa ko mga kapobre. Kita ang tao niya. Mga kapobre humana taog. Paniod to mga kapobre, magtuog ta dre. Ito sa suok na pit oh. Dirita ay para dito makasamok nila dito sa A few moments later. So mga kapobre, maayong hapon mga kapobre. Kaniya mga kapobre, mangita ko dre og kanang ligdanan na mo og tubo. Kani siya, ligdanan ni siya kay kabok. Oh. Bangag na, bangag oh. Kabok kay pati nang nipisa. So atong picturean. Ayon. Kanini upload. Pagbaw. Sa gubaw nga bahin.
tubuhan na gabok na sana nanay bangag sa babaw. Kani diri nari ko sa condenser oh, nagtungtong ko mga pobre. Latay-latay ta aning mga kuan dire kay ngita ta sa mga gabok nga tubo kay alisdan. Sama ni no. Sama ni ini gabok. Naghan gyud siya gabok kay. Sakata din ini tangki-tangki. Stilan ni. Gabok siya, gabok. Pada pun tubuha oh, babawa na gabok na sad. Pagpicturan. Lo kada kuat tuh. Ito gagak. Sumukatkat ko sa ibabaw mga kapobre, tanaw na to kung gabok bagyod. Kaya nikatkat ko sa una dire, gabok yun siya na nga kuan. Tawag ani. Dunot ng tubo ba? Ano dire sa billboard mga kapobre dire sa taas. Oh. Gini. Gabok na ni, gabok. Tumoy. Ato tanaw na. Kao na siya sa taya god. Kani wala pa ni siya magabok, ligon pa ni pintal ray kulang ani sara diri ang ubos. Naog ta naog. Nakakanaog na ta mga kapobre. Marin ta diri sa usa. Slot. Check sa mga ilisdanan mga kapobre. Ato sa Taspikas billboard. Okay, dos na no? Oh, okay nag-ilis na. Pagkum ni kalo. Haman. Bagong tinaod? Oo. Ano bag? Kanila lagi? Oo. Reklamo siguro na ako na. Siguro. Go. Magabok. Dus diri niya diha gagmay kayo. Ang iyarang anak may dagko no. Di unumidya lagi na kanang iyang daan. Okay. Tao na sumpay na ako, mawar magdakwa, sumpay na. Unumidya na. Di ang sa magpicturean na matanan. Ang dito ra. Ano ni pikas. Kaya gabok ba? Mga skin na lagi kasagaran na ni mga gabok. Ya, imo ipicturean da ang gabok. Nay gabok dia? Na di ay. Taro, picturean na to kay para atong isin. Lata na. Haman. Kan to. Oo, lata lagi kayo. Di makita naman eh. Kita oy, someday na oh. Klaro ano, picturean be. Duha. Dia wala na diha. Wala dire kay namay kon atop. Di mo na matuluan diha.
So, ato sa ning isiyan sa Sir Charlie. Kani oh, kani lagi lata na na. Taod, taod mo to. Okay na. Okay ra, anad na may anak. Sige sir, masalam. Saging oh, lami ay. Bro, pildiro santak. Yo, what's up mga kapobre? Mayong hapon. Alas 4:46 na, nya uwan kayo. Kung gawin lang enjoy sa niron, magpabasa na lami. Dali naghan na masilong diri. Kita ni. Basa kita ni. So, kita na kadto mga kapobre sa among main branch kay mulo mi, malag humod na mi. A few moments later. Yo, what's up mga kapobre? Naabot ako rin mga kapobre. Grabe yung uwan na mga kapobre. Nalata ko mga kapobre. Kay kusog kayong ulan. Unya maligo na lang ko. Kay di mo kusuga sa ulan. Naghubo ko sa akong purol. Kasunis di, kasunis. So, pag-abot na ko kay gikan mi sa kuan. Gikan mi lapu-lapo niya. Grabing ulan na. So karon mag-ilis ko kay tugnaw. Ay iba na to ba? Mao ni akong kasunis mga kapobre, lata oh. Kapugan kita siya. So, mao ni akong basa diri oh. Oh. Kung purol. Mao ni akong purol. Nah, mo ni siya original nga purol mga kapobre. Nga ini tulob nimo diri makita imong kamera dia, kamera sa niyo. So, maligo sa ko ha. Maligo. So, muna akong kuan diri mga kapobre, akong bata, akong bibi. Oh, smile. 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 Yeah, beautiful eyes karo, beautiful eyes. Yeah. Okay kayo. So, maligo sa ko. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Yeah. Maguya gini anak ka. So, sa mga kapobre, maing gabi inyong tanan diha. Grabe yung ulan na mga kapobre unya. Atong kuan ron grabing tugnawa niya. Ganihar kong kuan, nga alas 4:30 ko nabasa. Ano alas 4:30 ba to? Di tayo mo lapu-lapo alas 4:45 oh. Alas 4:45 ko nabasa. Ang tug karon. Nakaligo na ta, nakakuan na ta. Okay na. Among kuan rin mga kapobre oh. Sapa mong guni. Na. Oh. Agian na siya tubig yo. Anak ni agyo. Ito. Trapal may bongbong dari gado sa ubos. Plywood na diri sa babaw kay ang plano ta ni halog-blok ko na sa ubos. Ngari palibot. Ayo ko matay kwarta. Ang ana alasan na siya sa. So akong bata ron dre na Andre. Nice. Beautiful eyes. Yeah, beautiful eyes. Sige. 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 Sige dong. Yo, what's up mga kapobre nya? Di na nakatason mga kapobre kay grabe ng kaulan mga kapobre. Nya. Salamat sa inyong pagtanaw diha. Nya. Magamping tanan kay naibagyo. Nya dangog ang daan sa mga nag-drive diha. Sa mga kapobre na tong driver nga mga habal-habal, mga single nga motor, mga sakyanan, uban pa diha o kanang mga namuyo diha sa kasapaan diha nga naaslam sa tulay. Amping mo diha kay naibagyo, nya basi babahaon niya.
Nya og kanang naa sa mga kilid sa mga nang mga lahiling yuta nya. Amping mo diha kay nasig ma-landslide. Nga lang ko tason mga kapobre akong vlog nga puro ra pinobre nya. Salamat sa imong pagtan-aw diha kung kinsa man kang mitan-aw. Dili lang kutob, bahalag pobre. Basta may og lawas. Bye-bye. God bless.